May gabi eh. Kasi pamatay na mo dang. Sakit mo tiyan, unsa pa? Ha? Basa. Dili pod kanang sana paspas o kanang kusog mo agas dili. Kanang mo adto lang kog CR kay mo dili siya mo gawas kay kung tigda ko gawas siya. Ano sa lang na? Iman nag-adlaw Hmm? Unsa man ginainom nimo? Naman ko kanang barkada na bayot na doktor kay mo to pakuan ko ng tambal. Nya, Wala kong yapon ito ang imong gipamatay gyud paminaw mo asa man nasa ilalom gyud. diri sa unang dapit. Pusunan na peto niya unsa imong kuan kanang walay lain? Wala. Sa diri ra gyud ang sakit? Walay lain nagsakit nimo? Diri ko sa likod. Likod? Diri sa lubutan. Lubutan. Unsa man na siya? Oo, siguro na. Unsa? Utot mo pug ko. Utot pod. Pero imong gipaminaw gyud ron, Kitang tiyan. sakit ang tiyan. Dili ka sukaon, dili ka asa kay yung balay? Ako mo na siya. Emily Homes? Ha? Mama ko si Drang. Hidrang. Ano ba masyo ba? Ay. Ni alin? Sumog ng alin. Ni kung sa man nimo tong bana ni kuan? Ni Dili. dili ba dito sa kuan? Mo ba to? Kato kung sa luna, tong namatay ang bana. Ya, wala kay lato, masyo mo to. Ang uban niya karon imo ning kon? Uban iyang mother, no? Shout out sa taga Emily Homes, ha? Atong tabangan ni. Kailangan Jillian taga kon ba? Okay. Tanggalay mo kon. Daghan maging amasyo. Tanggalay abe mo t-shirt. T-shirt ka? Bref. Awas man siya. Sumawas. Igit karon ana ron. Wala. Maana ni man mo kuan. Maana Ang mo kuan. tiniya. Pajama ba saka? Dari sa tiil. Saka man. Sige daw, sige daw. Dito sa tiil, ya saka. Imong short kaya? Sige. Igit na lang magsusi mo mga. Ay. Sige. Pulot. Wala mo kuya. Saka gamay. Di mo puli siya kabuyon, di po sa kahon. Sinde. Ay, gawa ka mag-pampers. Di mo pula siya magkakanya mo. Atero po na sa sasian. Karon dahil murag lisod na juga, di na makaya. Ano man? Kaya pa. Dili ibong, dili murag linog. Dili sa gawas ng guli. Asa? Dili lang ko. Diri ka kay mag-explain mo ko karon kay para sa iyang mga kaunon, anak mga bawon. Hindi na pahuman niya. Bilot. Dili na ko balik. Asan ba ka? Yan, aragos pulok. Hindi ka tanaw. Hindi ko. Di ba na pwede ko dihatod niya biyaan? Oh, Sa mga naagay sir. Agay sa hospital, no? Agay sir. ha. Sila ka ba? Nara. Sila siya. Sete. Bana si Pilot. Ay, bana. Ikaw, boss, ang hilot. Nauna lang yung gamay. Nalang gamay. Tapos kusog yung gagan yung buhang. Kusog yung Bakusan dagan ba? na yung Doon sakyan. na ni siya mulakaw. Kaya magsipag wifi. Gulakan. Ato na takam siling natuong na turon. At ang mo na tagpukaw. Nang kung may mong hilot ang taron, kay mga pahuway na, kay isa ng urasa. Anang, Tawad ano eh. Ay, nak.